kataw sa Ginoo o kining panahon sa Adbento pagpangandam kini kay ang Ginoo moabot mo na ang pulong Adventus Latin word ang meaning the coming, no, ang pag-abot sa Ginoo. Muna sa unang pagbasa atong nadungog nga si propeta Isaías gitahasan sa paghupay siyang katawhan nga nabihag dito sa Babylonia. Ug nagwali siya nga ayaw kamo kabalaka, katawhan ko nagingon ang Dios. Dasigang Jerusalem ug ingna siya nga wala nay gubat. Nga gipasaylo na ang iyang mga sala ug nga siya nakadawat nagdubling silot alang sa tanan niyang kalapasan. Nga si propeta Isaías gipadala sa Ginoo aron pagpahibalo siyang katawhan nga ang Ginoo moabot. Murang andamon niya ang mga Hudiyo nga gibihag dito sa Babylonia kay ang Ginoo moabot aron pagluwas siyang katawhan. O ang katawhan mangandam kay ang Ginoo na naluoy na kanila. Nakadawat na sila dubling silot. Munang si propeta Isaías padala sa Ginoo aron pagpahibalo nining pagpahibalo sa maayong balita sa paghupay sa katawhan nga gibati og kaguol, kasakit tungod sa ilang pagkaulipon sulod sa 70 ka tuig, no, 70 years in captivity in exile in Babylon. Yan pagkaabot sa adlaw nga naluoy ang Ginoo, munang gipili niya si propeta Isaías nga pagkataho sa iyang katawhan nga moabot siya, no, aron paglingkawas kanila gikan sa mapait nga kahimtang sa pagkaulipon. Nya gitanyagan siya sa Ginoo og kanang gitawag og liberasyon, kalingkawasan. Sama usab sa gibuhat sa Ginoo sa mga Hudiyo samtang dito pa sila sa Ehipto ang mga Hudiyo. Sud sa 430 ka tuig nga naulipon. Pero pag-abot sa panahon gilingkawas sila sa Ginoo, gitigaan sila liberasyon. No, nalingkawas sila sa kahimtang madawdaogon sa paraon, no, sa mga Ehiptohanon. Muna sa Ebanghelyo usab, ang Ginoo nagpili kang San Juan nga magbubunyag, nga magbalita ngadto sa katawhan, nga maginulsol sila silang mga sala. Kay ang Ginoo moabot siya aron pagpasaylo ato mga sala. Og ang gida ni Jesus sa kalibutan gitawag kini kaluwasan, salvation. Pero ang gibuhat sa Ginoo sa unang panahon dito sa Ehipto o sa Babylonia, gitawag katog liberasyon, kalingkawasan, liberasyon, no? Kalingkawasan silang kahimtang nga madaog-daogon sa mga hari sa Ehipto o sa Babylonia. Pero ang resulta, bisag nalingkawas na sila, pero pag-abot dito sa kamingawan, nagsimba silang mga Diyos-Diyos. Sa to pa, bisag nalingkawas na sila sa kahimtang nga madaog-daogon, pero nagpabilin gihapon ang ilang sala. Nisimba silang mga Diyos-Diyos. Pero ang pag-anhi ni Jesus, nagda siya, dili lang kalingkawasan, kundi kaluwasan. Salvation from our sins. Munang si San Juan nagingon gyud sa Ebanghelyo, no, nga andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agian. Hinulsuli matupan ni Juan nga magbubunyag, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala. Mo dinhi rason nga si San Juan gipadala sa Ginoo pag-una kaniya, pag-andam og katawhan, aron ang katawhan maghinulsol, mubiya sila mga sala,
Kay ang pagkatao ni Hesus nagdasyag gitawag og kapasayloan sa mga sala, forgiveness of sins, no? Ang iyang pagkatao gitawag og kining kaluwasan, no? Nagpakatao si Hesus aron maluwas ta sa atong mga sala. Munang kining pagpangandam ron sa Pasko, dako kayo ang hagit nga kita mangandam sa mga butang espirituhanon, spiritual preparation. Kana mangumpisal ta sa dili pa ang Pasko kay tingali, no? Tingali kay nangandam na tas Pasko, limpyo na atong balay, daghan nag-adorno, daghan na mga series, mga suga nga nagkidlap-kidlap. Nindot na tan-awon ang atong mga balay, atong mga eskwelahan, atong mga parke, ang atong mga restaurant. Pero kung watay kumpisal, ngit-ngit ang atong kasing-kasing. Bisan pag limpyo na atong balay, ug watay kumpisal, hugaw ang atong kalag. Moabot na lang ang Pasko, mataw na lang Ginoo sa pasungan, pero dili gyud mataw ang Ginoo sa atong kasing-kasing kay wala tay kumpisal. Nya mulabay na lang ang Pasko, dili na to bation ang kanindot sa kalipay sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Kay mianhi si Hesus aron pagluwas sa atong mga sala. Unsa may ang luwason kundi ta magkumpisal, kundi ta maghinulsol, di ta magbasol. Kay kini ra bang sala mo'y nakapahimo sa tao nga kaaway sa Dios. Ang sala mo'y nakapalayo sa tao sa Dios. Ang sala mo'y nakapalayo sa tao siyang isikataw. Ang sala mao'y nakapahimo natong kontra sa Dios. Pero diha sa paghinulsol, diha sa pagbasol, diha sa pagkumpisal, nahimo kitang kaaway, nahimo kitang mga higala sa Dios. No, diha sa atong pagkumpisal, diha sa paghinulsol, nahimo kitang mga amiga sa Ginoo. Nahimo kitang higala sa Dios. Nahimo kitang balaan. Yan ingon na ba Santiago nga ang pag-ampo sa mga balaan dali ra gyud dunggon. No, the prayer of a holy man is powerful indeed. Kay mag-ampo gani mga makasasala matupas Ginoo, dili nako dunggon ang pag-ampo sa mga makasasala. Una ni panahon sa Pasko, gidapit gyud ta. Kasi dili pa ang pagkatao sa tong Ginoo, doon gyud tay paglimpyo, pagpurify, pagputli sa tong kasing-kasing, pinaagi sa pagkumpisal. Kay kung dili ta mangumpisal, bisang makadawat patagdaghang pinaskuhan, makadawat ta mga cellphone, mga sinina, sapatos, nya makadawat tag mga daghang mga butang-butang, pero wa tay kumpisal, di gyud na ito madawat ang Ginoo. Di gyud musod ang Ginoo sa itong kasing-kasing. Munang ako'y papilion, bahalag wa ko'y madawat nga mga butang, nga mga pinaskuhan. Basta musod lang yung Ginoo sa itong kasing-kasing, nindot na kaayo bation ang atong Pasko. Nindot kay bation nga malipayon kita, bisag wa tay pinaskuhan nga mga butang nga kalibutanon, apan kung maayo na itong pagkaandam sa atong kasing-kasing, kaya naghinulsol, nagbasol, nangumpisal na ta, ang Ginoo magpakatao, pag-usab. Ug naa ganing Ginoo, malipayon ta, madasigon ta. Unya, nindot kay sa ulugon ang Pasko, kung naa gyud ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Atong pakpakat ng Ginoo, no? Kay tingali ang mga tao ron, nag-andam, naglista, unsay lutoon inig parte, inig ni Chibuena, inig panahon sa Pasko, nindot man no, nindot ni mangandam tag pagkaon, unsay sulobon, unsay kini daghang mga pangandam nga mga kalibutanon. Pero wa kay tay kumpisal, bati kayong Pasko.
Wa gyud tinud-anay nga kalipay sa Pasko kundi gyud ta maghinulsol sa atong mga sala, kundi gyud ta mangumpisal. No? Muna kay importante kaayo ang pangumpisal aron makalawat nato ang Ginoo. Kay tingali bayag magsigig pangalawat, nya sige sang pangawat, no, dili maayo. Kinahanglan matupan San Pablo nga kining matupan ni San Pablo nga ang mokalawat sa lawas sa Ginoo sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas o dugo ni Kristo. Kay kung dili ninyo ilhon matupan San Pablo ang kabililhon sa lawas o dugo ni Kristo, mao day hinungdan nga daghan kaninyo nagmasakiton o nagbaluyahon, ang uban kaninyo nangamatay tungod kay wala day ninyo ilha ang kabililhon sa lawas o dugo ni Kristo. Kay nagditso day kalawat nga way kumpisal. No? Muna nga si San Juan nagwalig yun sa Ebanghelyo karon nga atog yung andamon ang pagagian sa Ginoo pinaagi sa paglimpyo sa to kasing-kasing, pinaagi sa paghinulsol, pagbasol sa atong mga sala. O kining pagbasol mao man ni pag-angkon nga kita nakasa. O Ginoo, nakasa jud ko, wa ko kasimba, nakapangawat jud ko. Saylo ako Ginoo. Tawhanon ako Ginoo, huyang kay ko Ginoo, no? Unya nagpaubos sa tubangan sa Ginoo. Unya kining panahon sa Pasko atong gianaman nga ang Ginoo mataw mag-birthday, no? Karong Pasko ikat 2023rd birthday sa atong Ginoo. Nakasagaran basta dunay birthday, doon na magyutay igasa no birthday gift sa mga nagsaulog silang adlaw natawhan. Nya di usa ka babae giingnan si Ginoo, Junisya, unsa may imong ikagasa nimo nako karong birthday? What is the best birthday gift that you can offer on my birthday, this coming Christmas day? Ingos Junisya, Ginoo, tigaan ti kag bulawan, tigaan ti kag diamond, mga mahalon nga mga bato. Ingon ang Ginoo, ay nagihatag nako kay ako ra gihimo ana. Ginoo, tigaan ti kag mga lami nga mga prutas, mga grapes, apples, mga durian, tanan, lami nga mga prutas Ginoo. Ingon ang Ginoo ay nagihatag nako kay ako ra na. Ingon ni Junisya, Ginoo tigaan-tikag mga mananap, kanding, baboy, kabayo, baka, yung Ginoo ay nagihatag nako kay ako ra na. Ako'y gahimo ana. Ihatag hinuon nako ang wa magagikan nako nga nagagikan kanimo nga mao ang imong mga sala. Sa tupad, the best birthday gift that we can offer to Jesus on His birthday, mao gyud ang atong mga sala. No? Mga atong mga pagbasol, paghinulsol. Jesus wants our hearts. Jesus wants our conversion to show our love for Him. Kaya kung tinudanay yutang nahigugma si Ginoo, atog yung basula ng atong mga kasalanan. Muna yung mensahe karon sa Ebanghelyo, kaya ang Ginoo mo abot arong pagluwas sa atong mga sala. Kaya kung dili gineta maghinulsol, kung dili ta magbasol, bati gyud ang Pasko. Bati kayo sa ulugon ang Pasko, bisag daghan natag naandam nga pagkaon, daghan natag mga sinina, mga pinaskuhan nga nadawat, pero di gyud ta mangandam spiritually. Di gyud ta makasinati sa kalipay nga gikan ni Jesus. Because Jesus is our joy. He is the giver of happiness. Ingon ko ng Ginoo nga paghigugmaay kamo aron mabatunan ninyo ang akong kalipay. The source of joy, the giver, the origin of happiness is Jesus. Sa ito pa, malipayo lang ta sa Pasko kung naa si Jesus sa itong kasing-kasing. Busa,
manindog kitang tanan, magampo kita ngadto sa Ginoo. Nagatuo kami sa Diyos ang Amahan, magkagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Kristo iyang bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon sa